Ang gibuhat sa piniyalan mao ang pagpanikas ngadto siyang agalon. Lingi ay mong tupad na di katikasan. Ingna ba imong tupad na di katikasan? Unsa maning tao nga tikasan, iyang gamiton ang tanang butang, makwarta man or maabilidad man niya para ragyod sa iyang kaayuhan. Bahala nag manglimbong ko, bahala nag magpakaaron ingnon ko, bahala nag maunsa mo diha, basta ako siguro gyud ko. Mao na siya tikasan nya. Siguro kong mudaog, siguro kong makatrabaho, siguro ko nga ma-promote, siguro ko nga musikat, basta siguro lang gyud ko. Mao na yung mga tikasan. Unya nasakpan man gid siya, kay wa man gibuhat nga di masakpan, mamaayo man or madaotan, mahibaw-an man gid na, buot siyang papahawao na sa iyang agalon, kay tikasan lagi, sakpan. Ang sunod niyang gibuhat, nangita siya higala. Kining mga tikasan, mga maro sa ni sila. Ano bang makamaogid silang magminaro? Ingna, lingi ay kaduha imong tupad, ingna, di ka maro. Marunong ba? Marunong. Magpakamarunong. Maro. Wais. Ito nang tawag wais. Kana bang maing mukuan, maing mo bulatik, maing mangitag paagi para duna gid siya siguridad. Nangita siya mga higala. Ang iyang gigamit aron makahigala siya ang mga utang na sad sa mga tao ngadto sa iyang agalon, iyang gipang us-usan. Tikas lang yapon. Pero ang kuan, ang agalon nga actually kay pasumbingay man ang agalon mao gyud ang Ginoo. Kitang tanan mga piniyalan ramanta. Nya usahay magtinikasay ta aning mga butang sa kalibutan. Magminaruay ta aning bahin sa kwarta, bahin sa atong mga yuta, bahin aning mga kaayuhan sa kalibutan. Nagminaruay ta ba? Nakadaig ang agalon, nakaingon siya, mayo siya, kay naning kamot gyud nga dili maproblema ang iyang kaugalingon kung papahawao na nako siya dinhi sa akong kompanya. Mga igsoon, kining pagpaniguro sa kaugalingon mao ni ang gisangyaw ni San Pablo nga niingon siya, hinaot unta nga ang mga dili Hudiyo maluwas pinaagi sa akong maisugong pagwali. Unsa may giwali ni San Pablo nga ang mga dili Hudiyo o ang mga Hudiyo gimahal sa Ginoo o gustong luwason sa Ginoo. Kana atong kaugalingon. Kaya nga ito manggong kaugalingon, dili ra ni siya lawas, kalag sad ni. Mo gina itong self, total na siya sa lawas o sa kalag. Kaya ko na ba, ikatulong lingi sa imong tupad, yung na luwas ng imong kalag. Inaluwas na ba imong kalag? Kahit usahay manggod, sige lang tagluwas atong lawas, dagko kay taggasto, hala, padoktor, siging mintin anang vitamins, palit anang unsa na makapahiltis lawas, pero usahay nalimot nga kiniding atong lawas, mapando lang ni Dias unahan, niya maparok imong uos bato, ikatumba nimo, patay na. Magsakay kag motor, makras ang motor, parok ka dito siminto, patay na. Sakay ka sa imong sakyanan, bangga imong sakyanan, parok ka sa monobila or sa bildo, patay na. Di ba? Pareha na rong naggubat,
Lagsik pa kay kang nisakay sa imong sakyanan, pag abot sa unahan, paka-paka dayong armas, igo day kang usa ka bala, wa na. Patay na. Nya purti na tong secured ani. Pero ni ay bahin sa atong lawas nga basin atong nalimtan nga mao ang atong tinuod nga kaugalingon, our true self. Ug mao na ang atong kalag. Mao na si San Leon Magno or Saint Leo the Great, iyang gipamatud-an na si Kristo lawas o kalag, tao o Ginoo. Kita sad kay gipili gihimom tas Ginoo nga iyang image and likeness, nahimo sad tang espiritu og lawas or kalag og lawas. So ang atong kinabuhi kun atong luwason, lawas gyud og kalag. Nya mas importante ang lawas. Okay, may importante? Unsa importante, lawas o kalag? Mas importante ang kalag kaysa lawas. Muna nga si San Leon, wa siya mahadlok ni atubang sa kaaway, nga wa siya armas. Ang iyang kaaway, bangkaw, espada, ning atubang siya dito nga way armas. Kay kung patyo ng iyang lawas, di man mamatay ang kalag. Pero ang makapatay sa kalag, mao ang pagkatikasan, ang pagmaro-maro dinhis kalibutan. Muna, i-apply unta nato kining atong pagka sigurista nganhi sa atong kalag. Dili siguristas lawas, siguristas kalag. Pananglitan ron, ang imong silingan gamay kayog agianan. Nya ang imo dako kayo ang imong nataran, naa kay koral. Unsa man, unsaon imo pagpaniguro aron ang kanang imong koral mahimong mapuslanon sa imong kalag. Iatras aron mudako ang agianas silingan, o padayono na nga imo ginang lig-unon aron ang silingan dili makalabang sa imong yuta. Hay may siguro ana. Iatras o lig-unon? Husga. Kung naa kay kwarta, imo nang gipundo-pundo in town kay para na sa imong gamiton in the future. Nya ningon mang simbahan pamalit mog slots. Nana, unsa may imong buhaton aron siguro gyud ang imong kaugalingon ma-secured, mo palit og slot o tigomon ang kwarta. Lingay mo ito pa din na ganahan pa ka mo palit. Yeah. Kining akong gibuhat usan ni kapaagi sa buhat nga stewardship. Usa ko ka pinialan sa Ginoo aron mo manage sa bahandi sa simbahan nga mao kita. Nya ako mong gitagaan og okasyon nga makashare sa inyong financial graces. Pero wa sa kumuhunong diha, ang tumong niini aron makat-on ta unsaon paggamit ang atong mga bahandi, mga talento para sa atong kaluwasan. Matud pa sa tubag nato, sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa man niya ang mga santos, sama ni San Leon Magno, sama ni San Vicente Ferrer, gipakita nila nga ang bahandi sa kalibutan i-distribute gyud sa panginahanglan sa community, dili sa kaugalingon. Nga kanang pagtigom og kwarta, pagpalambo sa gahom nga personal, makadaot na sa mas nahitabo karon nga naggubat na hinuon ta. Imbis mulambo ang kinabuhi, nangamatay na hinoong kinabuhi. Nga ang atong tang pride, ang atong garbo, sama ni San Pablo, garbo niya ang pagsangyaw sa kasuguan sa Ginoo, ang Ebanghelyo. Dili garbo nga dagko kay tag mga missile,
dagko kay tag mga atomic bombs, daghan kay tag mga igugubat nga mga barko o mga eroplano, dili unta na mo'y atong garbo. Kay kanang maong garbo makapatay na skalag og lawas og makaguba sa kalibutan nga gipiyal sa Ginoo nato. Sige, last nga lingi sa imong tupad, ingna akong garbo nga gihigugma tika. Sige, ingna. Ang kanang wa mulingi, wa na mahigugma, mga paggarbuho na silang kaugalingon. Kung ay mo kumpiyansa ha, ilisi niya, nagugma sa atong isig katao. Manindog na ta.